Happy Easter sa tanan. Happy Easter. 3 points lang para sa atong pamalandong karong buntaga. Una, si Jesus biktima sa historical distortionism. Do not accuse me of politicking because it is obvious that it is what is written and what we heard in our gospel today. Klaro kaayo. Nabanhaw siya apan na-threaten katong mga nagpapatay kaniya, so to vindicate themselves niingon giingnan nila mga sundalo nga ingna nga gikawat ang iyahang lawas. Unya kay answerable man sila kung mahitabo na siya sa gobernador, gipasaligan sila nga ay kabalaka na ay kwarta, kami mao'y bahala sa inyo kung naanay interrogation. Pero ambot og tininuod baka atong ilahang ingon. Mingon ra ko nga si Jesus biktima sa historical distortionism. Unya, kining giingon sa last part sa atong ebanghelyo nga hantod karon mao kini ang taho nga gipakaylap sa mga Hudiyo. Naapa ang mga remnants ani, in fact na ay gihimo nga movie ani hantod karon nga daghan gihapon ang nagtuo nga wala na banhaw si Jesus kay gikawat lagi kuno siya. Nya giingon pagani nga si Maria Magdalena kuno iyang asawa ug naay iyahang mga anak gipangtaguan kuno sila sa Vatican. Historical distortionism, not revisionism, kay positive ra kuno ang revisionism. Ikaduha, sa atong ebanghelyo karon ug sa uban nga mga Easter account sa ebanghelyo, atong nadungog nga ang mga babay maoy una nga nakasaksi sa pagkabanhaw ni Jesus. Tungod kay wala sila mahadlok. Niadto sila sa lubnganan. Wala sila mahadlok nga ilhon nga mga tinun-an ni Kristo. Apan ang mga lalaki nanalaw ug nanago. Ayha pa sila nang gawas sa dihang ang mga babay niingon na nga nabanhaw na wala na didto si Kristo. So na political revisionism. Anyway, balik ta. Sorry. Pag ang mga babae maoy una nga nakasaksi tungod kay sila nagmaisugon, ang apan ang mga lalaki nangahadlok ug nanago sila, ninggawas lamang sila sa dihang ang mga babae adunay taho kanila. I guess this Easter story is to shame the pride of men who always claim, sa akong personal opinion lang, nga mas gamhanan, mas isog, mas powerful pa kaysa mga babae. Katong mga lalaki nga mag-claim nga moingon nga mas labaw ang lalaki kaysa babae. But this is not the case in the Easter story. Women are known as brave souls nga wala na nga hadlok ug wala na hadlok nga sila isunod tungod kay sila mga sumusunod ni Kristo. Ikatulo nga punto, bisan tuod kung adunay mga historical revisionism nga nahitabo sa Easter season, apan ang kamatuoran nagpabilin gayud nga kamatuoran. Nga wala kini makapukan sa kamatuoran nga si Jesus nabanhaw gikan sa mga minatay. Nga bisan pa og ipapatay si Jesus ug namatay si Jesus sa krus, nabanhaw siya. Apan miagi pa kini og kalisod ang kamatuoran to assert sa iyahang kaugalingon nga matuod siya. Mga igsoon ko diha ni Kristo, kini tukma tungod kay panahon sa eleksyon karon. Daghan kayong mga niingon nga kini mao ang kamatuoran, kini mao ang tinuod, kami mao ang nagdala sa kamatuoran, kini mao ang tinuod ug ayaw mugtuo ni ana. Beware, we might be victims of historical revisionism and of changing a person's identity para lang mahimo sila, makuha nila ang posisyon nga ilang gikuha. But let us remember, truth will and shall prevail.
Don't get me wrong, I did not mention any candidate and I did not give you innuendos. Just fact.